Philippine Overseas Employment Administration kon POEA may pahimangno sa publiko nga dili basta-basta motuo sa mga job hiring nga gipost sa social media og siguraduhon unang masusikon lehitimo ba kini nga mga recruitment agency. Siloan meron din sa report. Kay mikatap karon sa social media nga nanginahanglan og 450 ka mga magtutudlo ang Taiwan ug nagtanyag kini og 115,122 pesos nga monthly salary. Usa sa mga nainganyo ang 28 anyos nga senior high school teacher sa Look National High School, si Rigel Humauas. Usa si Rigel sa mga scholar sa Dakbayan nga nahatagan og kahigayunan nga mukuha sa iyang Masters in Applied Art and Design sa Shute University sa Taiwan. Diin migraduar siya niadtong tuig 2018. Murag planning pa ko ma'am, pero hopefully maybe di sa siguro this year kay mag-adjust pa, maybe next year or ana siguro kay I will have kanang connections pod para at least kung muadto ko murag medyo sure ba. 7 ka tuig nang nagtudlo si Rigel sa mga pampublikong tunghaan sa Dakbayan, busa nakahukom usab siyang musuway pagpang-apply abroad. Especially the students mo ay murag mo hatag nimo drive to continue, pero if papilion, if greener pasture, inana no, then kana sweldo to support the family, ana murag nindot to siguro, why not try, di ba? Sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak sa POEA 7, nasayran nga walay pangan sa kumpanya ug sa employer ang nakabutang sa FB page nga nag-advertise sa maong job hiring. Nakabutang lang ang pangan sa Ministry of Education sa Taiwan. Kay bugtong ang administrator lang sa POEA ang gitugutang muhatag og media interviews, walay opisyal sa POEA 7 ang miluwat og pamahayag on cam. Apan gisusi sa usa ka opisyal sa POEA 7 ang maong site, lakip na ang listahan sa mga licensed recruitment agencies authorized to recruit workers for overseas employment, apan usa lang ka kompanya ang nakita sa listahan ug usa lang usab ka magtutudlo ang ilang gikinahanglan. Pahimangno sa POEA ngadto sa publiko nga mas maayong susihon kung lehitimo ba ang kompanya o ang recruiter o kung nalakip pa kini sa listahan sa mga licensed recruitment agency aron dili mabiktima sa mga scammers. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.